Dili man matumbo kung kanus agitukod ang Catholic Cemetery sa Barangay Bagakay, Dumaguete City sa Negros Oriental, apan matod sa sepulturero nga 18th century pagisugdan ang paglubong dinhi sa mga mitaliwan na. Tungod kay walay publikong samang niadto mga panahona, tanang namatay sa Dumaguete dinhi gilubong. Kaniadto ilubong ilawom sa yuta ang mga patayng lawas, apan karon halos nakapantyon na ang tanang gilubong. Kahoy pa usab ang mga krus kaniadto ug kay gi-renovate na ang maong samang wa nay timailhan ang mga labing unang gilubong dinhi. Ang mga bukog gibutang na sa mga bone chamber gawas lang sa pipila nga wa pa mahabwa. Apan dili mahimong ilubong sa samang Katoliko ang mga gipatay o mga naghikog. Maong nagtukod og pampublikong samang sa Sitio Bugo, Barangay Taclobo, Dumaguete City. Apan way timailhan kun kanus akini natukod kay nangalata na usab ang mga krus. Apan 1926 ang usa sa mga karaang lubong sa maong pampublikong samang. Muni akong silbi na mata nga muni kinaunahan ng interior. Ang unang gipang lubong din katorang gipang kuandra, gipamatay o kanang gahikog.